Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tiguang! Gikalinto na ako ang tanan ug pasaluay na ta sa Leon. Dili tungod kay dako ka kaayo gikatabang sa krisis sa kinabuhi sa akong asawa nga anak. Gikalimta na to ang laksot ang hitabo nato kaniadto. Dili gihapon kay ni ay lain nimong gitabang namo. Ang yutaw bay. Sir Leon, nagpasaluay kita sa sagsa. Tungod ka nakita gid ako ang tinuray o kinasingkasing nimong kausaban. Gawas pa, ana. May lain pa bang hinungdan? Dula pa, Sir Leon. Huyang raman para nako ang mga katarungan. Nganong palibaran nimo ang akong tanyag. Mubalik nami sa probinsya, sir. Mupaulit nami sa probinsya. Din kami gikan. Mamaulit nami, sir. Mabuhay nami dito, sir. Mubalik kong panguma dito. Mamuhi gayo pa. Bulawanon ang imong plano sa kinabuhi. Husto man. Tinuod man gyud nga tawhay og malinawon ang kinabuhi sa probinsya. Bisan akong mituo, ana. Apan ang ginukdanay sa kinabuhi og panahon para nako, nias ka syudaran, Craig. Oo, tuas probinsya ang kalinaw sa pagpuyo apan dinhi sa syudad. Mao ang tinuod nga lumba sa kinabuhi ug panginabuhi. Dito sa probinsya, magbalik-balik lang ang tuyok sa kinabuhi. Panguma, pananom, pamuhi og mga hayop, og diha ra magtuyok-tuyok ang kinabuhi. Samtang dinhi sa syudad, niya ang nagkalain-laing matang sa tuyok sa kinabuhi. Way hotdanan ang paglaom. Daghang kang pailin-ilinan, niya dinhi maangay sa syudad ang imong kinabuhi, Greg. Sa tinudanay nga pagkasulti, anugon ka dito sa probinsya. Tud kini dinhi ang imong kaayuhan o kalambuan sa syudad. Nia ang mahayag ninyong kaugmaon sa syudad. Okay, Greg. Hawiran ko ikaw dinhi sa syudad. Ang imo lang pamilya ang mubalik sa probinsya. Ug ikaw, pabilin dinhi kay anhi ka dinhi mo trabaho nako. Oh, mao na akong giingon nimo, Greg. Pasaluwa lagi ko, Sir Leon. Di na mausab ang akong hunap. Nindot ang imong trabaho nako, Greg. Mubalik mi sa probinsya. Dako kag sweldo nako, Greg. Mamaulit na lang mi sa probinsya, Sir Leon. Markman ka, Greg. Ikaw mo ilabing hingigo sa Delta. Sharpshooter ka. Matag-as man o mamubo nga armas, hingigo ka kayo. Himuon ka na kong bodyguard. O kauban ni mo si Tikoy. Tungod kay makasalig ko nga luwas ang akong kinabuhi kung kamo si Tikoy ang close-in na akong bodyguard. Hatagan na itong ikapuhunan si Bilin dito sa probinsya. Unsa man, Greg? Ang tinuod, Sir Leon, nalumos ako sa mga kaayuhan ng imong kitanyag. Pero way kausaban ang akong hukom. Sir, daghan kayong salamat sa imong kaayo ug kabuutan, Sir Leon. Di magkadi mo dawaton kining habiling kwarta, sir. Sige, sir. Dako na kay kinig tabang para namo ni Bilin. Babalik ko ra badayon ko ni Bilin sa ospital, sir. Okay, Greg. Misamot yun nga ako pagdahig na mo. Mubarog ka gyud kung unsay imong nahukman. Mubarog ka gyud sa imong baruganan. Dawata akong kamot, sir. Oo. Pagat sa kubi. Unsa gani problema, duol gid ako, ha? Labi nag, mausab ang imo desisyon, ha? Greg, ha? Ha? Saglit lang, sir. Salamat, sir. Papili lang ko, Greg, ha? Sige, Tikoy. Mubalik ko sa ospital. Atod ako, sir. Abi na kog
Gi-convince ba sab nimo si ate koy? Kumbinser mo na ako siya, sir. Ana yun na siya. Kung unsain hawkman, mauna yun na siya, sir. Uy, unsa din sila, sir? Tonton! Nganong niya ka man biniagi? Doon ako'y bisita! Balik si mong agi! Ato agi sluyo! Sir, ano nagkadugo man iyang isulob? Naunsa ito, Tonton? Unsay na itabo, sir? Na-disgrasya si Tonton. Oh, nagbitbit mo lagi na siyang pistol. Miingon ang doktor kaniya. Makabiyahe man kuno ko. Naginaminam na ko nga makapauli sa probinsya. Day, bisan sa hunahon na lang nako, mo'y masugat sa kung pananaw ang katahom sa probinsya, Dabilan. Ang matahom na itong baryo, nagilibutan sa mga bungtod. Ang kasapaan, ang kasubaan, ang mga berdeng kadahunan sa mga kakahuyan, ang mga tingog sa kalanggaman, ang berde kay mga balilis palibot nga nindot kay higda-higdaan. Abi nimo, adto na magdako ang ato anak. Sige na. Oh, sige na. Ako na siya nakita nga malipayon kayong magdagandagan sa mga berde kay mga balili. Madagba apan magkatawa lang gihapon mo bangon. O kita, malipayon kay nagtanaw niya. Tuwa sa probinsya ang tinuod nga kinabuhi, Craig. Nagbasol ko nga may ani pa kita sa syudad. Apan karon, matambalan na gyud ang grabe kong kamingaw sa ato. Abi nimo, pagsige ba akong damgudam ko sa atong pagkatug? May paulit na kuno ta sa probinsya. Ang matahom kay kinayahan. Nangaligo tas mga limpyo og tinaw kay mga tinubdan o mga kasapaan. Samtang dito ko sa atong umahan, may pahuway ko sa landong sa labong kay kahoy kung nagtanaw ninyo ni Yana nga naghatulog pa ni Udto o gunya nagsahot ang tulo. Hindi ko na no. Nakahila ko sa kahina makalipay nga mapauli na ta sa bukid. Ugma. Mamaulit na bintata sa atong bukid. Ay, kukaon ako ha. Aron makatutuloy mo. Sige, dali ah. Huwag magulo diya si Sir Leon day. Gusto ko na akong personal nga magpasalamat sa iyang kabuutan, Greg. Wa di ay si Sir Leon. Sagdi lang. Basta may panahon niya nga ato siyang ikatubang. O sige na. Mautuhan na niya ta. Larga na, John. Sir! Nasa pingon si Greg, sir. Sakay na yung Ton. Manaram, Ano, sir? doon na sila. Sundag ilang sakyan. Padistansya lang, kana dili nila mailhan nga sila mo'y atong gisundan. Gusto na akong matultulan. Kung haing dapita sa probinsya sila mamauli si Greg. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!